my God! Wow! Hey! Halaan na dyan ko. Sana all. Okay, sirado. Ay sus, hindi ko dapat mag-uulang sirado ang pultahan kay nam de bintana. Oo ka na, lakanin mo ng pultahan dira, di ko makalusot aning bintana. Bisag, rampot pa aning bintana, masud gihapon ko basin. Gamay kay ko, dako kay ko. Sana all. Oh no! Imagine yung batay. Ni Ikyas yun? Kabalo dyan ko, asa na siya pa doon? Nag-abot na po to sa iyang uyab. Sana all. Sini bataan, gaka dyan kayo ng bataan eh. Aso nga mga. Kagaon na karon, gaon kayo ng bataan eh. Sus, pagkaliwata sa inahan. Lag nakaikyas in town to akong uyab. Nahan ato stricta rab gid in town kaayo. Nagwat yo ko niya dre tugnaw kaayo bisig uwan. Mura ko piso dre sila mangga in town. Dayon baka ning lakawa. Madayon baka among date in town. Sus. Uy, Sana all. Sus may gani in town na. abot dyan ko. Sus wa pa ka ug ning wa pa ka jud kaning are lab murag nagplano ko muuli na lang ko kay bawi akong imong inahan di gito mosugot nag. Sige nakaikyas ba? Matulog man si mama. Ano yun, sakto kayo ba? Sunod lab. Ato nang ipaimnon og pampatulog. O, pwede sa hiluan na to, hindi makatulog. Ayun, sa pagkakir ko, mantikaon mo matulog si mama. Oo, Wala problema. Sometimes di man ron na, wala kay git na ko diyan. Gip, gip. I-spell ko ng gip lab. GIP. Gip. Gip ba? Kung sa kuan pa na lab, powder. Lahat na sa powder. Oh. I-spell Fowder. Ang kanang powder lab kay Bisaya na siya powder. In English, powder. Lagi niya, lab. Mas maayo din na. Ayaw din na tamo layo kay kanang total layo na makita ng balay niya natuog man imong mama. Jesus, kabaw kalab na grabe yun ako. Ana-ana lang parang lang di kabaw si mama nga nilakaw ko. Oh, may patay hagop si mama. Oh, tuwan ka labo na ni kay ni ano. Ano ba na? Langkaton ko. Kinarap dali na ay bidin siya lang. Oh, kita ka sa TV. Oh, CCTV. Nice TV. Pastilan in town lab. Ya di sure kakalab bising sige imong mama hani. Nagpa tugtog ra to. Natulog. Uy, kay ako manggi ana-ana si mama wa man wa gid sa mata. Sige. Nya. Ano ta dali dapit is. Dili salipod ti ay sige paod ti ka diri ba. Ano Ay, hindi dihalan kay kamo ka basa kay. Sige lang kay magbasa ang gyapon imong haron. Mas pa ko sa mga basa. Oh no! Gaan ka lagi ko? Nag-abot yun ay. Nag-abot ko ng bata. Pagting gahi ang ulo. Ay, nagsunod-sunod yun sa akong binuhatan sa una nga mo. Ikyas yun. Asa yun, liwat-liwat yun ako day. Ako dyan bukbukot. Tabay sa diyang uyab ko bukbukot. Pagkala, bati pa dyan kagadigaw. Bati ang daw mo ng yabanin niya. Buta ka ba dyan kayo? Kahit bata. Sino talaga? Ikaw na salap, ikaw na salap. Sige. Ako na sa diha. Oh no! Hindi mo kumpiyong? Meron pa, training kayo ba? Ay, piyong lab kay para din ako nagpa-chas niya. Oh, sige. Ready na ko lab, ready na kayo ko. Ready na kayo ko. Sana all. Sus, kagilok. Oh no! Sus, love. Itaw kagilok. Oh, lower lab, lower. Aga. Sakit ang lab. Ay, hinayan. Lab, aga. Okay, lab. Okay.
Okay na. Ka-sweet ba na? Hard love, hard. Ay, agay! Grabe ka hard, agay. Love. So kita na, love. Sweet gamay, sweet. Oh, grabe, hard, sweet man, love. Agay, love, agay. Ma. Agay na, ma. Mabunog dyan di karon! Hindi pa naman tamasan ako. Buta ka, ikyas ka, ni kaning nauna, imo pag-iikyasan? Ha? Agay, ma. Sobra na kay ka? Di na di ka! Ayaw na ni pagkita, di na mo magkita-kita, buwag di na lang ni akong kaan, anak! Lalo na. Isa bang kamang, imo nasuko. Agay, suko pagka nga pwede naman ka-pick up sa kong lawas, ha? Si mama na ko, mama na ko, kuha nga, pagkinaw, ako kauyon sa imong naong! Nasabat ka, ako kauyon sa imong naong! Balik ko na ko! 3 times! Ayun na nga, okay na nga, nakadurog siya ato na, pero ma, wala ra ma, sabahan, patiwasas ako mi. Yung sa... Hindi ka ganahan. Hindi ka ganahan. Hindi ka ganahan. Ikaw ang... Hindi ka ganahan. Tiwas na, ma. Dali! Ikaw, hindi ka magtiwas, tama. Ma. Nagtingsi naman si Gisa ato ganyan. Ako ito gito. Para mo ka.